Dunay usa ka tawo nga nag-ingon, if you want to change your life, then change your priorities. Kubuot daw nga usbon, bag-uhon ang kinabuhi, then kinahanglan nga pag-uhon ang mga prioridad. Which is really true, no? Pero usahay dili kay nato ni makita na ang suliran di ay the ultimate issue is found or can be found in our priorities. Pananglitan, kung gusto ta nga dunay kalinaw, kahapsay diha sa relationship sa pamilya, kay lagi murag napulan na ta nga sige na lang o kanang away, no? So if you want to change that, then change your priorities. Kinahanglan nga muhatag jud ka siguro sa imong quality time sa imong pamilya. Dili kay imura pod nga muanha ra pud kag mukaon ug matulog, no? So again, if you want to change your life, then check on your priorities and then kinahanglan jud nga usbon gyud. You have to change your order of priorities. Mga igsuon ang atong ebanghelyo karong Miyerkules Santo, matawag na to nga usa pa ka taho mahitungod sa pagbudhi ni Judas Iscariote sa atong Ginoo. Diha sa ebanghelyo, dunay duha ka ebanghelyo nga naghisgot mahitungod sa pagbudhi ni Judas sa atong Ginoo. Ang una, mao katong nadunggan nato kagahapong adlaw, no? Nga sa panagna ni gikan sa ebanghelyo ni San Juan, gitagna ni Jesus nga usa kanila magbudhi kaniya. O gitubag ang maong pangutana ni sa mga tinun-an kung kinsa kaha pinaagi sa kadtong tusnob sa pan ngadto sa panaksan. Ug diha sa diyang gihatag ni Jesus ang maong pan kang Judas, matud pa sa taho ni San Juan nga misulod si Satanas kang Judas, no? So mura bag dunay external power nga maoy nagtulak kang Juan sa pagbudhi, sa pagtuman sa kasulatan, sa pagbudhi sa atong Ginoo. That's the first account gagahapon. Karong adlaw sab nadunggan nato ang taho gikan kang San Mateo na matud pa nga nagdungan og tuslob sa pan ngadto sa panaksan. Og nga sa pagpangutana ni Judas, Ginoo, ako ba ang imong gipasabot? Og diha ingon ang Ginoo, oo, ikaw, no? So klaro kaayo gikan sa panagna, then pagpadayag dayon sa maong panagna. Pero una pa na nahitabo matud pa sa taho ni San Mateo, nagbudhi na si Judas sa atong Ginoo pinagi sa pagduol sa mga punuang pari. Pila ang iyahang nadawat isip bayad sa iyang pagbudhi kang Jesus. 30 pieces of silver. 30 pieces of silver. Mga igsuon kung atong tan-awon ang maong nahitabo kang Judas. Kagahapon niingon ta nga ang iyahang constant nga physical absence sa maong pundok sa napulog duha kauban si Jesus, mao ang nag-inguntag, mao'y hinungdan nga nahimong tig-a ang iyahang kasing-kasing nga nagtulak kaniya ngadto-ngadto sa pagbudhi sa atong Ginoo. Eventually, the hardening of the heart caused by constant or kanunay nga paglayo sa pundok, mao ang nagtulak kaniya sa pagbudhi sa atong Ginoo. Diri klaro kayo sa ebanghelyo ni San Mateo
nga sa pagbudhi ni Judas sa atong Ginoo, makita nato ang sayop nga prioridad, no, sa iyahang kinabuhi. Na usa sa mga aspeto sa atong kinabuhi nga kitagaan nato og pagtagad, mao ang ato ang relationship, no? Relationship diya sa panimalay, relationship sa imong esposo or esposa, relationship sa mga magigsuon, relationship sa mga maghigala. Importante nga aspeto sa atong kinabuhi. Ug kining maong relationship nasayod ta nga usa ni sa mga butang nga nag-define sa ato pa when we list, no? Kung atong ilista ang atong mga prioridad sa kinabuhi, makaingon ta nga ang relationship, that which makes us more human, naa sa siguro taas kayo nga listahan sa ato ang listahan sa prioridad. What about money? Ang kwarta, tinuod ang kun magyuda nga ang uban tan-aw sa uban a necessary evil, no? In other words, we live in this world, material world, na everything is kanang through the exchange of money, no, with some goods, mao'y nagsustinar sa ato ang panginahanglan sa atong paglawas, labi na ang pagkaon, pamisti, panimalay, tanan. So kinahanglan ang kwarta, di na to na ikalimod. Apan nasayod ta, in the order of priorities, ang kwarta naa diri sa ubos-ubos. And so if you have, kung atong timbangon, balansihon nato relationship and money, dapat mas bugat yun yung relationship, no? Mas bugat yun yung relationship. Tagaan yun nato og dako nga kanang value, no? Worth ang relationship more than money. Mo gani nang kung dunay panalitan dato ang kasinatian, mingon tag naman ta expression nga unsa ra man ang kwarta, makita ra man na. Ang importante nga naluwas siya, natabangan siya. Okay? So, bisan pag ingon tag tuko ta kay wa bayari ang utang, pero sige lang, nakatabang man ta niya nga atong close nga higala, atong kwarta narato niya kung ubayad siya dili. One of the many examples that we can cite that indeed relationship is weightier, no? Mas bugat kaysa value sa kwarta. Mga igsuon, ang gihimo ni Judas is mitawag nato nga kanang inverted, no? Or bag nabaligtad nga paglista sa iyahang prioridad. Mas nahatagan na noon niya bugat nga prioridad ang kwarta kaysa sa iyang relationship sa Ginoo. O bisan pagdili na si Jesus, all the more anyone, no, is more valuable than any amount of money. Muna ana unta. So mga igsuon, muna nindot kayo nga atong tanawon siguro nga niining mga nabilin nga mga adlaw sa atong pagsaulog sa Quaresma, ugma mosulod na ta sa Triduum. Atong lantawon ang ato ang mga priorities sa ato ang kinabuhi. Ug nga atong hagiton ang atong kaugalingon, unsa gyud ay ang ato ang list of priorities. Lahi-lahi ta, magkalahi-lahi. Kay numdum ko ni Stephen Covey, ang author sa best-selling libro na kining 7 Habits of Highly Effective People. Matud pa niya, usa sa mga habits nga angay i-develop is to set first things first, no? Kung unsa tong una nga prioridad, mo to ang atong unahon. First things first. Umatod pa niya, ingon siya,
the key to success is not to schedule, is not to prioritize your schedule, but to schedule your priorities. Kinahanglan nga hanay nato ang atong mga prioridad sa kinabuhi ug nga pinaagi ana makita nato kung unsang importante nato, and then we can on the way